Nga kun adunay aso, adunay gay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa mapasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kinigapang inyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga iksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, ug Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mahigala mga kasama, ang atong magtutampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Gilier. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpuk Rakasa. Kagalaan, ang atong magtatampo si Gilier. Kini ako asawa o ako problema, bahin ni sa akong asawa ba nga sobrang nagmahal na ako. Aron inyo yung masabtan kung ingon ini ang mga pahitabo kung ngano ni sugdo na ko sinugdanan ha. This last song I dedicate to all the girls I loved before. Sige na we, Nunoy Tawar. So, paungon sa na to. Pao na. Ana, pa'y beer, oh. Oh, please. Ako lang imong babae, ha? O wanay lain pa. Nakabantay ka. Kabantay ko na day. Very good. Di ko Maria Pedro day, kabantay ko na day. Hot daling imong beer, ha? Oo, day. Igo na sadya, na babangkrap ka na mo kalakig, mahurot yung beri da. Bitaw sa niya, mabangkarote ta na. Malugi ta. Balag malugi ko. Basta makita talang ka permigiller. Samot nagmo kanta ka. Nya, i-dedicate ni mo na ako. Ako dahil ito niya. Pwede na kaayo. Gwa gyud ka, Dax. Dugang-dugang kalas gasto. Swa. Joke ra to. Pwede na sa tinudon sa. Biyaan taon na mo ha. Entertainon ko sa itong bagong guest customer nga naabot, okay? Okay, sige, son. Padayon lang, Sonia. Buyers. Ikid biya yung sapyot kag lubot. Tuwa na Sonia, bro. Nagkawa ni Bayana eh. Di kakagasto matag anhin na to din kay agyang karaoke, bar, restaurant, libre ba ta? Kanapi mo, libre ang kaon niya. Libre bigong beer, di ka ganahan na. Ang sense mo nga to di ba? Ikaw Di bitaw. sense. Sense mo sa day mo, no? Science. Science na good. Science. Science na ako. Science. Basta uban lang ko ni mong pirme. Libre ko, pero ako rin mo ni. Babayron man ko. Makagiglis. Magpunta na ito. Giglis. Klaro kay bro. In love ka na ni mong bayana. Nagusto na ni mo. Inabangag sa ilong. Ilong sa mga. Pabida ko. Sure niya eh. Total, ulitaw pa man ka bro. Nya, sunyab. Daga pa mo siya na. Dagan ka. Asa kay, kurang buso na yung duha. Bantay ka na? Tari, tari mo ba? Tari mo duha. Bati bro, kanapay insure na mong kinabuhi daan. Kugihan kinabayana gud. Ha? Mangunay gid pero mga negosyo. Nag-istorya ay bro. Subli dyan sa di mo. Makaingon ko yung naglasa ni. Esprit ko lang. Sige. Ama. Di na ka na kinahanglan mga bangubay bro. Kay ilam ng sunyang bahay nga itong giyabangan. Esprit kita! Umaon na. Ingay ko na mo.
Bisa pala hubog ko, pero ako yun na ang tanan. Murag pabor yun kayo na ako ang sitwasyon. Di pag yung igayon nga, mauni ang nita boy. What I am wishing for is now... Nang man ako panapon, tibok na ko lawas. Mamukbok na ko... Uy, agas gripo. Na ni. Di mo buka akong mata. Naghubo na ako tibok na ko lawas. Tabang! Tubig! Tubig, pay! Urbida. Relax, ikaw na nisod sa banyo, ha? Binakuti kong tubig dito, pastilan. Uy, kikik mo sa babae? Kikitsa ka! Kikitsa ka, eh! Ako ni Killer, si Sonia. Saan ba kutak? Wag yung ko magdahom, mauto ang mahitabo. Ti amoy, naghubo ko tibuok na akong basapot. Unya, di pag yun ako makuha sa akong matang kay puno masabot tao ng akong naong. Unya, di na ko mabuka akong mata. Aun din. So dyan, dahil tabangin ko na matangtag taon sabon taon dahil bisan kinsa lang ang akong naong bakit sa kanila na sa akong naong. Sige na Unya dahil na, kung mahuman taog atong kaning atong buhaton ba? Boton, o sa Unsa ka, eh. Karon kay parehas naman tang hubo atong lawas, Killer. Naghubo man ko, di ka kita no. Di ko kita. Imo na ko. Imo na ko, Killer. Pero di ko kita nga Ayaw ikaw ka na. bala ka ami imong kamot, be. Yung ginitan mo akong kamotay. Giyahan ti ka sa dan paingon sa langit. Sorry kita! Pagkawa ko taon ay nga may tampo na bunso niya. Bisa ba pa may relasyon? Uy, hidok ka na kay kutog na ko! Sigurado kang may naitabo ninyo, ha? Oh, Daddy Gudo. Nakuha ni Killer nga ako pagkababay. Believe ka? Daddy. Believe ka ba, ha? Rape? R.I.P.? R.I.P.? Rest in peace, man na dating R.I.P. Basta kayo. Basta nairay IRP, mau na. Wa man. Huwag ka rin pa. Huwag ka lugusa, pero nakuha ni mo ang iyang... nakuha niya ang imong pagkababay, ha? Oo, lagi, Daddy. ISB, sa ilong sa bangag. Girambol. Waki Mercy, kanindot sa kamutagon. May tagday na ko nga, hubo nga, babay! Wala, sula ka ni. Hubo, naghubo siya, tibuok niyang lawas. Naghubo siya sa tibuok kong lawas, di ka naghubo siya. Damguro ka ni Taran, kung si una ko akong nawang, aray, kasakit. Sakit, tinuon gina ng Taran. Sorry, ha? Sa kiniyang akong nakita. Ako yung utaran niyo kung sorry. Daddy ni Aka. Ani, ha? Usingan. Piyong ko, Sir Gudo. Piyong ko, aron, wakay makita. Piyong nga naman, ako piyong ko. Patay ko ikaw, Giler. Ayaw, Daddy. Love na mong usa-usa ni Killer. Ano? Ano na, Killer na love sa kunin mo aron di ka mapusilan sa imong bagol-bagol sa shotgun ni Daddy Gudo. Mamusil ka na pa si Daddy. Love na mo susukit sa siray. Kabantay ka na, Sir. Labo siya kalitok, good. Usa! Naglabi sa usa-usa. Kana! Oo, pagkasli kining akong anak. Sa labing daling panahon, Ah. kay kundi, buwag itlog na. Ako'y itlog, Sir. May itlog. Pagkasli! Bisan pag wako'y gugmang sunya, di gyud ta ko gusto maminyo. Pero wat ko'y mahimo. Bidayong pisulan, mapusilan ko, bungkag ako itlog. Scrambled egg pag yung labas taon. Unya. Mao na gyud eh. Minyo na ko tay. Taon. Tony Boy. Okay ra kaayo, Giler. Di ka alkansi. May tindahan imong Paris. May paabangan. Daghang properties.
O siya lang ang anak sa nabanto nga dunahang gudo nga iyang dadi. Sa lactose insured ka na. Ay, di pa ko gusto binyo tayo. Susi ka pa! Oh, Susi. Susi! Nalipay ko alam ni mo anak kong Gilier. Jackpot ka. Wa ko malipay alang na ko tayo eh. Wa. Smile, anak, smile. Ay, masabitan o kaliro na mo simod. Smile. Ano sa altar. Sa altar sa kabinyo tay. Hi, killer. Maminyo na kita, Roy. Oh, gani. Gani. Kumpare! Tonyo! Kumpare ko to! Sa dili pasugdaan ng seremonya sa kasal, aduna ba'y mo babag nining kasala karon? Doon na lang taon. Katong kanina ko mga hinigong Wa, Dre. Uy, ipadayo na, Dre. Ako, Dre! Oh, Ako! yes! Salamat, Rorax! Daghang kayo! Ikaw mo babag? Adi man! Oh. Dax, wala ba kay bayad-bayad sa abangan sa bayan? Ano mitingog man ka? Ano? Diba, Dre, kibaw ka, butog iko nilang kasal. Dre, butog iko, go! Baglang Dre! Hay! Pre! Wacky Thursday! Ay. Nakasal yung mission niya, kay lagi, maayo kayo pagkabutag. Nagtuo kong maayo sa naamong pagpuyo. Unya, pagkalindot ka na yung kinabuhin mo kayo. Lamit ka kayo kanta. Pero di nila kong kanta. Sa dito, mataos, abangan tao ko, magkabu kong tubig. Pero karon din nga na ako po yung shower na, oy. Shower to the max. Rumida, liduta, shower, di ko, This is my life! Ay, sada, ato na ka na, duty na ko. Tana. Ano siya, tana? Tana, Giller. Mo pa ka ko duty sa baho? Oh, good. Singal? Maabita nga sayo kong naligo og nag-ilis kay muuban ko ni Muller. Oo, nga nung taon mo banan taon ko ni mo de niya, uy. Bosig makauyab ko sa imong trabahoan lang. Alis nga ka si Ilong, be. Bantayan, di ka lang. Isprikitek! Ni Ana ta sa inyong company, Giller. Karang hindi ka tumuo. Taon na deso niya, probida. Ngano, ikaawaw ko ni mo? Di man. Lagi, kay isumbunta kang tatay na ko. Ay, daddy, I mean. Aron buak ng itlog ni mo. Isprikitek? Angay pagani kang ma-proud kay ako gyud imuhang love kay asawa. Mao ini hatod og mag-uban-uban nimo. Banday ka ana. Wala, stick! Nadugay man si Gilir. Ay, bawa ka, basta bagong ninyo, magsige pa man nagtanday ay. Ha? Tanday-tanday man na. Wa pag yun matagbaw di ay. Lumnom pa to eh. Kumasagan. Dugo mag-uol, magamuari na to. Bro! Sorry mo, bro. Bro! Lati ko kamay, lati. Ang silate. Lekot! Hi, ni asag ko. Uy! Kaubam lang si Commander, bro. Pasensya na mo. Hi guys. Hello. Kita lagi na ni mga asawa ni mo, bro. Di ba pabilis? Mauban taon mo rin iro. Kuyog baboy di ay. Kapoy karon. Ano mo kuyog mo? Angal mo? Asawa mo? Di manday. Ubay-ubay na ni super pulburon. Pero ang ako makaoba na ako sa kumpanya. Mapasiplat ang tanaw na ako. Saom ni kawasawa. Murag may buto. Si kupot ang panapto niya. Gibali pag yun na akong bulsa. Giller, kaihion ko. Ako kung mao panghidayon diha kay sapin na sa doktor. Tana na. Di mahimo biyaan ng super na ko pulburo na Bidaw Kawatan Kawatan, nari kawatan diri. Ibawa na nadaan. Mapisan ko sa kong order Usog na batawon kayo ng order. Gani, nai-offer na ko sa istasyon DOHP. Offer or order? Order. Garag, stray, Giller. Gi-order sa istasyon DOHP. Sa ilahang broadcast, broadcast, sa ilang studio. Kung di studio ba? Yung mga opisina sa call center.
sa City Health. Ya, parlor sa SJ Beauty Salon and Spa. Oh, kinig lang. Ako paginingan na. Og sa Aquarius Water Refill Pila Station. may bayad anak nila ni mo, Giller? Kring ra, kring. Aw, may tatog na ay suborno. Adi lagi pwede na. Ano nga sana kay kaiyon ako, dali pa. Adi ay hapwis. Oops! Untay, oops ba, oy? Aksyon na yung kagubok diha. Ayaw pwede diha. Ha? Oh, dali, Awari dali. na lang kumang... Ayaw! Dali kasi yan! Dali! Aw, lagi. Oh, niyan na tao. Soda. So, di mahimo ako ra. Ready ba mo nga? Di ko nibuhian ang pagunit sa imong bulsa kundi ta mo abot sa bay. Bakit tao nang... So, din sa CR sa mga babay. Kinanglan na ako promise akong tupad bisag mag-CR ko because I'm gonna miss you. Ah, nabuhing na. Nabuhing na niya. Pergaba. Makita ko iring bunguto ni mo. Mungutan man dyan ne. Dali na ba? Bayano! Mao na yung problema sa kong asawa taon. Di ko kagawas kung nakurang usam. Buuban yun siya bisag asa. Maggunit pastila sa bulsa na ko. Bisag nabali kung maglakaw mi. Bitaron ko. Kung ka mo'y pasultiyo na ni ma'am. Inaani sakto ka ni. Ate Pres, sakto ba yung gibuhat? O saman, sakto sa nga mubiya ko sa akin mong panimay taon. Mulayas ko gilir. Good morning, Bam! Sa tanan, may Ate Jinjen, good morning, Ate Jinjen! Good morning! Luwas na ako sa Bambina, Gatawa Speaker Studio. Hello, mga mama! Hello! Daghang kayo salamat sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, happy permi ang mga bata. O niya, para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate niya. Mugum-ugum mo sa dayong Niema o BM Special. Palit mo kay Lami o Crunchy ang Tasty Fish Cracker o ang Paulitos Macaroni Crunch. Thank you! Okay, thank you, Ate Jinjen. Maayong good morning, mga bata. Inom yun mo Don Pepe Tablia mga bata. Kaya the best ka na ito. Inom nindot yung kaya ito pabati kung makainom kang Don Pepe Tablia mga bata. Kaya panington ang kabutag sa iyo. Hindi ko man yung pamahaw. Inom dahil mo Don Pepe Tablia pa doon mo sa iskwilan. Ugum-ugum sa bug OBMA Special o Diamond Yema Special. Kaya kita mga nako kung magsatsata atong Tasty Fish Cracker isumsum o ingon man Paulitos Macaroni Crunch. Salamat kayo ninyong tanan. O salamat po sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito o ni Deshin sa Bromwich Beach. Kumusta mong tanan diha Bromwich Beach sa inyong trabaho? Kay bao ko nga inyong gigamit ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban kay trabaho ninyo sa panimay na opisina o guban pa diha. Mga na inyong paglibyuhan ay nindot kay ng kaping matapang panington kay kada. Sama sa opisina ni Vice Mayor Choy Asnar, si Ricky Asnar, Ma'am Casimira Rao o si Bro Ryan Kanki. Mao ni ang ilang gipainom. Ang atuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Labi na gyud sa mga tao diha ni ang Ma'am Faye Bayarkal, diha sa Katipunan sa may Bayarkal City ug ni Ma'am Nenen Moreno ug si Ricardo Moreno nga ilang mga tao gipagamit sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Labi na gyud sa ato ang konsyal si Paglaw si Konsyal Albert Pumpat. Kumusta ka diha Konsyal Albert Pumpat? Padayon lang sa imong pagpagamit sa kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Ate Pres! Okay, ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutas og sugar, ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa atong lawas, imna na nato og Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katuloy sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig sa paniudto nimo maog gyapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Maog gyapon sa gabi sa di pa ka mukaon sa imong parihapon, inom na sa daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alay na ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, tungod kay duna na makatambal ana. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule.
Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Salamat at pres og sa tanan nato mga kaigsunan. Salamat gyud kaninyo sa paghimong number 1 sa atong number 1 haplas ang sedle na mituel nga tinuod gyud mutabang nato, mutabang sa pagwa sa mga panuhot, pamaol panakit sa kalawasan disminurias kababayenan. Unya kini nga to ang dapi-dapi nga magsakit ang atong bagtak nga bikugan permi kini nga atong tangkogo. Ayaw na gi-exercise ha. Exercise ha. Ayaw masay inyo nga plasa na sa to ang sedlen bituel nga tinuod mo tabang na to pero sabot ta anata palit sa botika di ba din? Pinuna! Sa putika rin kita makapalit pero naging Facebook page ang Sim Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilang itay pang Panyawan Herbal niya makita na ng produkto dito sa Sim Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sediment Oil of Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kaya natas kabukina nagpuyo niya, mas may kasakyan nga motor, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang kay the best pa kayo ma'am. Good morning! Alamin na kanimo din na Ralph Caballero, Michael Alema or Alena, ang Sunrise body number 04. Okay, salamat kayo. O gingon man sa kanimo Karin, Gima, Josel, kalimut ko sila mga apelido na. Salamat kayo sa pagmonitor sa atong drama, ingan man sa pagsunod sa atong mga tulumanon sa DYHP. Pagpangaligo, gamit ang Sid Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Sid Celebrity Kojic Beauty Soap, kung magpabilin kitang batanon, unya, kutis artista, kutis porcelana, o doon na gani mga dili ni mo masabtan ang imong naong murag doon na itom-itom. Doon na kayo murag up-up, murag pugis-pugis, murag dry ang imong skin. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap para sa atong mga whiteheads or blackheads. So, atong pagpalit ani, mauta na lang tas butika para sigurado gyud ang atong napalit nga produkto. Ha? Mas maayo nga makita nimo nga doon na kanay tatak diya sa iyang butanganan, ang Silio SCAD. Sid Marketing. Thank you. Okay, salamat kay Bam. Munya sa tanan to makaigsunan, kita na sayod gyud ta nga. Ang toxin maunay mo daot sa atong blood cells. Ang atong blood cells importante ni kay tighatod sa oxygen nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Hindi kadaot sa putos o cover sa atong blood cells, mas sticky malapot ang atong dugo. Mao na nga mag-poor blood circulation ta. Unya mao man makaingon nga makanser ta, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa natong balatian. Maunay sakit nga dadon sa toxin. Mao na nga kinahanglan mo inom gyud ta og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga may makapalig-on sa atong vital organs. Aprobado ni sa FDA registration number FR 80715. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga mo hinungdan sa imong balatian o karon ligon kanunay na atong vital organs, sinom kita matag adlaw G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog, ang number 1 nga mutangtang mo flash out sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sedo na to karon Si adlaw Giler, Ate aduyat. Pres. Oh, kilis Giler, Ate Pres ba? Giler. Si Giler. Wala na to tingin mo kay sa Giler mo to. Tigili mo to. Si Giler lang. Oh, Giler lang. Kani ang problema Ate Pres, yung asawa kanang mura Ano siya naman? gi-shotgun wedding. Ha? Adlock po siya kay Asat ka wedding? Oo, kay giingnam siya, Papa. Murag ilang corner Ate Pres ba? Giingnan siya, di mo pakaslan akong anak, buakin ang itlog nimo. Pakasal na siya. Pag humangkasal, arang-arang yun, nindot o pagkabutang kay dato-dato man Dato. iya. Niya? Na asawa Ate Pres, iniglakaw niya Ate Pres, di magpabiya, mukuyog pero yung sa kasa. Ano man? Oh, ambot lang. Ang gunitan ra ba yun Ate Pres, balihon ang bulsa siyang karsonis, mo gunitan siya asawa. Kaso Kayo lang. ni ko na ganun ang bulsa man sa kasunis. Ningon siya, sa mo ko ani ka nang mulayas ko sa amo, sa pa wa siya kasabot siya ko gilingon sa man. Pagkahanggaw. Dato arang-arang pero ako inana nga ikaw Ate Pres sunod-sunod sa Ano bulsa. mo sunod-sunod ya? Sa gunitan? Ang kanang balihon ng bulsa. Bulsa Gunitan. na balihon man. Oh.
ang ambot lang, unsay style yung ka na niya. Kalain tanaw, no? Dahil kita na ano, lima kabalihon ni Bursa. Kuton na si Siyo niya. Pasabot siguro yung isawa, mao di ako banaw, ay kwarta na eh. Kang kao. Probida. Unique sa kinaiyaha. Sa oras na ito, Ate Pres, o ikaw. Ay, ang problema, kay gusto mo siya nga, malayas lang siya. Ayaw, sa buta na kay di na siniguro ng pangunsumo na na. Konsumo kita. Yan, ano mga dato Tinawa na na. konsumo. Pareha sa 16 anyo si Pedro, pangonsumo. Konsumo nga, ako man yung tao na na. Mao gani, ikay gipangonsumo niya. Pero karol, hangtod karol. Wala, undang-undang sa taksake. Sawi? Mapututan na laki. Bam, o sa ikasulti na to, ani Bam? Pero bawi na ini kadaog na ko dong. Hindi ka daog di mo sa luto pa dong. Mato pa dire sa una ay kanang Juan 1, versikulo 14. No? John 1, verse 14. Og ang pulong na himong tao, og mipuyo uban kanamo. Puno sa grasya o kamatuoran. Kani, katumanggong gingon nga, God is love. And love is God. Kanang, pasabot, gugma. Ang akong pagbasa, kaya akong gusto pangutanon, doon na ba kay gugma, nini imong kaminyoon anak niya? Kay una sa... Bam, mauna. Wako katuhog. Kay ninong ko. Wako katuhog sa sinugdanan. Kuan, wag Ngano yun na siya uyab? gugma. Wag yun siya gugma. Wako ngano na uyab sila, wako katuhog sa Wa, sinugdanan. kadang suro-suro yung tindahan yun, inom-inom. Yan ang siya tindahan ay karokihan, inom-inom niya. Katusun niya, ipo kay niya. Ipo yung kay niya, bam, kay mukanta si Kuan, si Peter, out si Peter, si Guillermo. Anak man. Naaman, yang mudulon mo siya niya, bahala na kunog way bayad, basta mukanta Guillermo. Mao na, Kasaka- pero siya, siya gugma yun, bam. Shotgun luwiting lagi. Okay, kasagaran mo sa kanang mga Goliath, Ate Pres, kung maminyo ang usa ka binuhat ngadto sa lalaki o di ba ngadto sa babae, kana kung ang maong binuhat gitagalan ang iyang kinabuhi tungod sa kanser Di ba? or dunay Di ba? sa namin ko na or dunay sakit sa kasing-kasing muna dili siya mahimong taga kagaol. Labi tayo istorya, labi tayo mga drama siya na tumabati nga managsuon duha ka babae, ang usa may asawa, may giveaway ang magwang tungod kay ang Tungkol kayo dahil sakit. o dunay sakit. Sa akong nakita karon, wa may sakit, wa man kini lang aw karon to pero ako na matitang gulyat ba. Mura man og kanang naigamay ang babae. Unsa man to? Mo na bitaw. Ay, chula ta dong, Giler. Chula. Mura naigamay pero how? Gamay tiyali, uy, naagot ng tiyali. Naigamay pero mura how ka bright? Break. Ngano ba? Dili ko buhayan ang bulsa. Kagaw. Ya, Muna nga. buhaton ka ani niya ba? Molayas Ako dili ko mo yun mo kanang oo o dili. Ang akong pasabot, pangutan ay mong kagalingon og naa ba kay gugma. Mura wa lagi gid ba? Okay, og mingon nga muhawa siya pusilon yang itlog. Nami mga pamaagyan na gulyat. Aha. Panurid ka nang kuhaan ka kanang pasangil ka nga kanang mabakasyon baka ka diyo sa Manila kay to importante nga kunya. Dili nagkakabalik ana ka. Ana, mao na. Oo. Sakto na. Sakto na pero di siya ka pangasaluglaan sa bam kay pero lang mamanol. pero nakapait lang karon pero tinarabang advance sa social media. Kitaan gyud ka sa Kitaan ka gyud, oo. sa imong cellphone location bitus ka asa. Ang ako na lang ani wa man ko kakita nimo wasok kita sa mga asawa. Ang ako lang giingon nimo nga ikaw ra gyud makahukom ni ana imuhang sitwasyon karon. May pag-iingnon ug dili na maantos aw mamutos. Pamutos. Kadi ka masantos, ug di ka makantos. Pero la itong ako Ate Pres Gulia. Ano man? Giputos nimo? Ha? Giputos nimo? Ug di nakaantos mamutos. Pamutos. Oy, layan man tong ako. Sa day mo. Kumkumon ko bitaw na. Salamat mo dagat yung dalaman nun. Kora ko ay puzzle, Tihon.